Hindi na akong sulod dere. Ay, thank you. Good morning, Day. Unsay good morning? Hapon naman gani. Sa day ka. Uy, lingkuranan, malingkot ako, uy. Day, unsa day mong baligya, dara, Day. Ay, kita, bitaw ka na wala ni sulod niya kasi. Tindahan dere. Ay, Day, pwede pa ko mo higa dari sa inyong bangko. Dada ko, Day. Uy, medyo maipit ko ang libal. Ako man si Mas Lucy, ay. Ang nga, uy. Nga, mira eh. Murag na buang na niya itong kauban. Magapagdungkoy. Gani, no? Uy! Day! Na si Mads Lucy dayo! Uy, asa man? Ito na naman si Mads Lucy at doon daw na ako, Day. Don't the water grow the trees? Don't the moon pull the tide? Don't the stars light the sky? Like you need to light my life. Uy, tara na, oy. Ay, patuunan ako. Mas Lucy, pwede ko mo regards ni mo? Paghilang drawing, ulit sa inyo. Ay, ulit, magkakasamunang, oy. Anong pa ulion man ko ni mo, oy? Ay, uli, oy, tara na. Unsa naman tawhan na niyo? Samot mo kalibat. Uy, gusto ko nadugog libot daw. Ay, libat, oy. Baligya hume! Baligya hume! Palit na mo hume! Ay, lingkod sa ko, ay. Ano man to iyang padungog na ako? Humas? Atong daw na ako. Hume! Palit na mo hume! Tara, oy. Ay, tagpila na inyong humay. Unsay humay? Hume man eh! Ayaw mi day na day tagpila nga day. Tagjis ni day. Tagis, ala, Salamat. Ay libat man tingali di ka day. Anong libat? Ambi, pwede ko musulod day nang mamasita ko si mo, aba. Dara libat oh. Pwede na akong sulod dere. Ay, thank you. Good morning, Day. Unsay good morning? Hapon naman gani. Sa day ka. Uy, lingkuranan, malingkot ako, uy. Day, unsa day mong baligya, dara, Day. Ay kita, bitaw ka na wala ni sulod niya kasi. Tindahan dere. Ay, Day, pwede pa ko mo higa dari sa inyong bangko. Dada ko, Day. Uy, bunta day tirada ko na natin plan. O kabalo ko nun. Medyo maipit ko ang nipa. Ay, ipit kita ang nipa. I love, maglako-lako sa tarong love. Ha? Uy, wait na mo. Unsay kiss hindi ka kung gusto ng bata ka? Pero, bangibot sa kubulat dito. Ah. Tara, klase na ni magustuhan sa kumayawan.
Agay! Buday! Agay! Day! Pikay! Ali, si Buday, dili mo mata! Agay! Pikay! Ali, si Buday, dili mo mata! Pikay! Si Buday, dili mo mata! Pikay! Ay, Buday! Uy! Buday! Ay, jangan ko na Abi ko tinood. Jangan ay, bien, salamat